sa pagkariyo be sa di pa nato takmagan ni nga pangutana ato sang i-shout out ni si Jinimy Awid Manligas. Shout out diha kay Jinimy Awid Manligas. Karon atong basahon ning pangutana ni kuan be kisa ni Darwin Villaruya. Shout out diha kay Darwin Villaruya. Atong basahon ni isang pangutana be sanggol ni Soy idol sa no Republic tagai sa ni sa pagtagad og kinabuhi ning ako ang pangutana. Matawag ba nga kahoy ang palwa? Naa manggod ingon mangahoy niya pagbalik nagpasan og palwa. Tambagi sa imong bulawanong panghuna-huna og pasiaw nga tambag. Salamat Idol Soy. Shout out sa Villaruya family sa Sitio 4 Daguhoy, Bohol. Uy, sa Villaruya family di ay nga naa sa mahimutang sa Sitio 4 Daguhoy, Bohol. Shout out sa inyo tanan diha. Labi na ni si Darwin Villaruya. Karon Soy, paminaw Soy. Ako kan tubago na ni imo ang pangutana. Pasaylo ako Soy nga moingon ko nga usa na pug ka sa mga kasoy nato nga wa muswila. Kay wa naman pug ka maswito inay. Science ni nga leksyon sa grade 5 Soy. So sige na kahing absent na pud ko kay ni wa ka maminaw. Ukba diha, og naa pa ka nang libro ha, ukba diha. Page 25. Kinds of trees. Number 1 ang coconut tree. Subot pasabot mauni. Kining lube. Asa man mahimutang ning palwa naa sa lube. So kahoy jud siya. So ang tubag sa imong pangutana Soy, kung kahoy ba ang palwa, kahoy siya. Apan paminaw Soy, dunay higayon nga gitagaag katungod Soy ang palwa nga mahimuwag siya sa pagkakahoy. Ilabi na gajod kung ang palwa Soy gustong musuroy sa imong ilong. 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어